Usa ka drug den sa Cagayan de Oro City ang nabungkag. Gingong drug maintainer ug laing tulo ka kaubanan sikop samtang usa ka sospek nakaikyas. Ani report. Arestado sa mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Region 10, ang upat ka mga individual human maaktuhan nga gagamit og illegal nga droga atol sa gihimong anti-illegal drugs operation sa usa ka panimalay sa Barangay Gusa. Dakpan sa mga operasyon sina alias Ivan, kinsa giilang pusher ug drug den maintainer, alias B-Boy, drug den employee ug alias Inday ug Babang, kinsa mga user, samtang usa ka alias Nico, kinsa giilasab nga pusher ug drug den maintainer ang nakaikyas atol sa operasyon. Matagal na rin minomonitor dahil nga allegedly itong nagpatuloy na nahuli na tumatayong maintainer ay ang mga magulang nito ay previously naaresto na rin ng ating mga operatiba at kasalukuyan nasa bilangguan. Atol sa mga operasyon, nakumpiska sa otoridad ang nasa kapin 6 ka gramo sa gituang shabu ug mobalor sa 40,800 pesos. Dugang sa PDEA na daw nahimo ng negosyo sa mong pamilya ang pagmintinar og drug den. Ganon talaga ang nangyayari, sir. Minsan sa mag-asawa, tatayo ng drug den o nag-i-engage in illegal drug transaction yung asawa na lalaki. Pag nahuli, minsan ang nagpapatuloy ng negosyo yung asawang babae. Ana-ana sa kustodiya sa PDEA Region 10 ang mga sospek, kinsa may balibad na sa paghatag og pahayag. Samtang pipila ka adlaw una ang eleksyon, gibarugan sa PDEA Region 10 na base sa ilang monitoring, walay mga narco-politician ang ilang nasubay nga gigamit ang kwarta sa droga sa ilang pagpangampanya. Kung saan ginagamit ang pera na nakuha sa droga para sa eleksyon. Pero dumating man ang eleksyon, no? May eleksyon man o wala ay nandyan ang PDEA, no? Kahit sino man ang taong involved, hindi man yan sinasanto. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.